Good morning, class! Good morning, Teacher Shafi! Okay, sit down. Usa ako magsugod sa atong klase mag-attendance ako. Si Berot. Present, sir. Sir Kakaron, ma'am ni O. Sorry, ma'am. Si Butsoy. Present, Teacher Shafi. Si Kufra. Absent. Ma'am, kay nakaigit. Kaluoy. Si Buknoy. Present, Teacher Shafi. Si Pupol. Absent, ma'am. Si Badang. Present, ma'am. Si Pedro. Present, ma'am. Ug si Chico. Present, ma'am. Mana. Ang akong unang itudlo karon kay mathematics. Oh. Ikaw si Badang, anong late man ka? Kita ko yan, sir. Oh sige, ang siniri na lang ni mathematics. 1 plus 1. Sige, wala na, sir. 11. 11 ka karon, lingkod. So kinsay gusto mo tabang? Ako, ma'am. Sige Pedro, 1 plus 1. So, kasayo na kaya na, sir. Ang answer na, 2. Very good. Sa history na punta. Kinsay mipatay kang lapu-lapu? Chico. Pusir, kabata pa na ako. Pasangilihan ko na ako nagpatay ng lapu-lapu. Chico, history ako gitudlo karon. Nangutahan ako sa imo kinsay mipatay ka lapu-lapu. Sir, ma'am, bisag history pa na, ma'am. Di jud ako nagpatay ng lapu-lapu. Chico, karon dayo pa ariya imo papa kay ako ka istoryahon. Sir, ako nga ton. Pasangilihan mo kunin mo na ako nagpatay ng lapu-lapu. Yeah, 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 yeah. Oh, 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 oh. Yeah, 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 yeah. Tay, pakatingon ko ni kay ma'am. Nga naman ah. Nabigi pasangilihan ko na ako nagpatay ng lapu-lapu. Di pa jud na tinuod. Sige ikaw, tay. Ano sa may taong kanak? Pero wag ako nag-eskwela. Mas labaw na di ako inipatay. Ato nga ton.